I was about to say it. Maging buntag! Kita kang hapon ra di ay. So karon narami dire sa akong kwarto. Naglingkod-lingkod rami kay quarantine lang. Nya namalasan man niya akong barkada kay taga 2 ka oras ni siya gikan dire sa Mambalay. So mori, ato siguro may balay sa papa ro na yung balo. Ya, panguha kay unsa na katawa-katawa ra ba rin amaw nga oro na kasabot og Bisaya pero unsa lang maglaglaing taron ya kung gusto mo mag-English ko takabalo sa Tuesday magsugod ako online school kay dili pa man pwede pabalikan ng klase dire sa mua. So mao na you ready to go? Yep. Fist bump. Bah! Sige, bye-bye. Love you. It means no worries for the rest of your day. It's ironically I've been lost today. But you know what's that? Sumaw na ni abot na address balay sa kong papa. O nya, taw na ko kita sa kong igsoon. Akong igsoon na adin sabay iyang uyab. Nagod sa man mo dire. Pero mo na, mag-ayo ta sa jet ski ron, kita ka aning 2 ka labi chocho dire nagunsa ka ani sila dire gani ha. Gusto mo? Wala, tanaw na sa salida. Pero sige, mo ni, mag-ayo ta sa jet ski ron, abot to this sa papa. Mo na ang jet ski dire, pero kita ka ang fuel pump gubaon. Pero ang pulos sa vlog nako, If you leave this door open, hello, Yeah. the mice will get in the house. All right, There my are bad. mice that live in America. you want to say They hey? like nice, warm, dry places. Hello, crack camera. Yeah, I know. It's not a crack camera. It's a crack screen. Pero mao ni, amo ning ayuhon ning jet ski ron. Paghuman, wa man guni pulos ni akong vlog kay quarantine lagi wa man koy mabuhat. Pero enjoy lang nimo ning kining kadiyot nga vlog. Karon sayon naman kayo ni. Ang jet ski guba among ayuhon mandar. Pag mandar na, mo na pulos akong vlog. Pero sige, kita na tayo niya. I love you. So mo kita ka na ayon na gani ako nag-montage kay kapoy mo kayo nya nagpanagsara ko mag-vlog. Kita ka andar ni. Kita kang andar kay ni akong body si Zen nagtabang-tabang squad Zen. So kita ka mo na lipay na kami mag-jet ski may ugma. Kita siguro ka sa mong vlog ugma. Ano sige man kagawa dia? Sige. pero sige. Oh, mo ayo ang jet ski basig napakoy-an na ning nga video. Kung wala, love you na lang daan, ha? Okay. Bro, stop covering your face, dude. Alright. So na sakyanan. Paguman, ako amigo ba nga Italiano god, ya Italian exchange student siya ba, nya mulakaw siya babalik ug nga sa Italy kay na-cancel naman ang mga unsa, na-cancel naman ang mga transfer exchange. So karon padulong mila Simone, paghuman magbabay ko siya kay mulakaw naman siya ug mahilag gani mi tanan. Gonna miss Simone, bro? Yeah. Sumama na. Mulakaw mi padong ila Simone ron. Sige, I love you. Sumama na mi. Na-miss balay ni Simone. Na akong barkada mulakaw nag-Italy. See you pa dia. So mulakaw na siya Italy ugma. Yeah, mingaw na ko siya. So muki. Alright, pero sige. Love kayo na ko ni siya. Love you. Goodbye. Ito sa balay na ko. Maro tong adlaw na ko kabalo ko nga libog-libog nga gamay nga vlog pero ugma mag-jet ski me. Kuman mag-vlog siguro sa kuana. Anya si Simone mulakaw naman ugma di naman ko mahato dato pero balik naman sa Italy luoy kayo basi mohila ko nya ibalo ka kog chicharon taga balo. Pero sige, unta ganahan ka nga vlog na ko. Anya kita ra ta sunod ha. Ay jud kalimot nga kung wala nag-love si mo ako love jud ta ka ha. Sige, I love you. Goodbye.